Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay manaa kaninyo. Manasa kunimo. Maigsoon man gabi sa tanan. Isa. Nakadawat na kita karon og balita nga nakaguol kanatong tanan tungod kaya nga atong Santo Papa di ay may panahon na, no? Kanihang mga alas 4 sigon sa mga nagbalita kanato, no? Busa kini atong santos nga misa ni agyapon kita sa oktaba sa pagkabanhaw sa Ginoo, pero atong hinumduman ang atong Santo Papa nga unta ang Dios magmahigugmaon sa kanunay sa kaniya o tagaan siya sa kinabuhing walay katapusan sa langit. Aron mahimo kitang angayan gayud nga mo sa ulog ning santos nga misteryo, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misteryo, maghinulsol kita sa atong mga sala diha sa pag-ingon. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyong mga igsoon, kay nakalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, sa wala sa pagbuhat kay sinanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugaday sa iyang mga tao, dinusayuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nangawakan sa sala sa kalibutan, kaluoyin kami. Ikaw nagaling do sa tuo sa amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, gipasanay mo kanunay ang imong simbahan, pinaagi sa bag-ong mga anak. Itugot ka namong imong mga alagad, nga huptan namo sa among kinabuhi ang sakramento nga gidawat namo diha sa pagtuo.
Kiniamong gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Sa adlaw sa Pentekostes, mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles, og sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hudiyo, og kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Mga taga-Israel, pamati kamo, si Jesus nga Nazaretnon usa ka tawo, kansang Diyos nung bulhaton sa matinaw, gipadayag kaninyo, pinaagi sa mga milagro, og sa mga katingalahang butang, og mga ilhanan nga gibuhat sa Dios, pinaagi kaniya. Kamo mismo nasayod niini, kay dinhi man kini mahitabo. Ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw og pagbuot, mitugyan kang Jesus nga naha kaninyo. O ipapatay ninyo siya sa mga makasasala, pinaagi sa paglansang kaniya sa krus. Apan gibanhaw siya sa Dios o giluwas, gikan sa gahom sa kamatayon. Kay dili mahimo nga bilangguon siya sa kamatayon. Kay si David, miingon mahitungod kaniya. Nakita ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko, kay aniaman siya sa akong tuo, aron dili ako matarog. Tungod niini, masadya ang akong kasing-kasing ug ang akong mga pulong puno sa kalipay. Ug ako, bisan tuod mamatay, magmalaumon, kay dili mo biyaan ang akong kalag didto sa kalibutan sa mga patay. Dili mo itugot nga madugta ang buotan mong sulugoon. Imong gipakita kanako ang mga agianan paingon sa kinabuhi, og pinaagi sa imong pagpakig-uban kanako, ako mapuno sa kalipay. Mga igsuon, kinahanglan isulti ko kaninyo sa matinaw ang may tungod kang David nga atong patriarka. Namatay siya og gilubong, ug ang iyang lubnganan ania pa dinhi hangtod karon. Propeta siya, og naibalo sa gisaad sa Dios kaniya. Nanumpa ang Dios nga himuon niyang hari ang usa sa mga kaliwat ni David. Ingon nga si David hari. Nasayod ng daan si David sa buhaton sa Dios. Busa, naghisgot siya mahitungod sa pagkabanhaw sa Mesiyas sa iyang pag-ingon. Wala siya biyai didto sa Hades. Ang iyang lawas wala madugta. O gibanhaw sa Dios kining maong Jesus, og kaming tanan mga saksi niini. Gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios, o gidawat niya ang Espiritu Santo sumala sa gisaad sa iyang amahan. Og ang inyo karong nakita og nadungog, mauna ang iyang gasa nga gibubo niya kanamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako, O Diyos, kay Ikaw man ang akong kalauman. Ampingi ako, O Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo, Ikaw ang akong Ginoo. O Ginoo,
ikaw ang akong bahin ug akong kupang. Ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Magpingi ako, Diyos, kay ikaw man ang akong kalauman. Daigon ko ang Ginoo nga nagatambag kanako. Bisan sa gabi nagpahimangno kanako ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan. Kun ana siya sa akong tuo, wala ako'y kahadlukan. Magpingi ako, Diyos, kay ikaw man ang akong kalauban. Busa nalipay ang akong kasing-kasing, ug ang akong kalag nagmaya. Ang ako usab nga lawas, buhi nga masaligon. Kay dili nimo pasagdan ako didto sa kahiladman. Nimo tugot ka ang imong alagad madunot. Pingi ako, Diyos, kay ikaw man ang akong kalauman. Pakitaon mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bugos nga kasadya diha sa imong atubangan. Ang mga kalipayan sa imong tuong kamot, hangtod sa kahangturan. Ampingi ako, O Diyos, kay ikaw man ang akong kalauman. Palihog manindog alang sa sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko, maghalad og mga pagdaig ang mga Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala ngadto sa amahan, mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon ug kinabuhi nagatbangay sa katingalahang panag-away. Ang tag-iya sa kinabuhi namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol og bisti. Si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea muuna, kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw hari nga mananaog, kami intawon kaloy-i. Amen. Alleluia. Mabalipay ang lungsod sa Diyos, nabanaw na ang manunubos, nga nang kanatugihalan sa krus. Alleluia, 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 Alleluia. May kaluwasan ng tanan, nga namatay sa kasalanan, may kinabuhi
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa pinimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himiyaw ni ikaw, O Ginoo. Ang mga babay midali pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok apan nangalipay ug nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug may simba kaniya. Si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, adtua ang akong mga igsuon ug paadtua sila sa Galilea ug didto makita nila ako. Samtang nanlakaw ang mga babay, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa siyudad o gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanang nga nahitabo. Unya, ang kadagkuan sa mga pari nakigtakbo sa mga punuan sa mga Hudeo aron paglaraw sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gisubornohan nila og daghang kwarta o giingnan. Ipanugilon ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an mikadto sa lubnganan o gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kung kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya ug wala kamoy angay kabalakan. Gidawat sa mga gwardiya ang kwarta ug ilang gituman ang mga sugo kanila. Hangtod gayud karon mao kini ang taho nga gipakaylap sa Hudeo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mga igsoon, nining gabhiuna nga kita magasaulog ning santos nga misa nga sulod sa oktaba sa pagkabanhaw. Na timing man pod nga ang atong mahal nga Santo Papa mao man usab ang iyang pagbiya nining kalibutan. No? Doon na tingali kini mga timailhan o mga sinyalis mga igsoon. Kaya nga atong amahan sa pagtuo, no? Ang atong Santo Papa nga amahan ug uluhan sa atong simbahan karon mobalik na ngadto sa amahan. Ang ato ragyong pangayoon mga igsoon nga ang Dios sa kanunay sama sa iyang gibuhat sa atong Santo Papa sa iyang pag-uban kaniya, sa iyang pagdala sa simbahan Katolika, sa ingon dawaton pud unta sa atong labang makagagahom ang atong Santo Papa ug ihatag na gayud kaniya ang korona sa kinabuhi nga walay katapusan. Kanang kinabuhi mga igsuon nga walay katapusan, nakita nato diha gayud sa pagkabanhaw ni Kristo. Nga diha gayud sa pagkabanhaw ni Kristo, tinuod gayud di ay nga ang kamatayon dili mo'y katapusan sa tao, kundili aduna pa di ay bag-ong kinabuhi nga ihatag kanato ang Ginoo. Apan sa dili pa kita moabot diha sa bag-ong kinabuhi mga igsuon, agian pagyud nato ang tanang mga pag-antos hangtod nga kita mamatay sa atong mga sala. Kay kanang mga sala gibayran naman sa atong Ginoo o sa iyang pagbayad sa atong mga sala. Kita nalimpyo na, nahugasan na sa atong mga sala, nagpuyo na kita sa kahayag, ug muuban na kita ug makaangkon na kita sa kinabuhi diha sa iyang pagkabanhaw. Usa kini kanindot kaayo nga pagtuo mga igsuon, nga lahi kani sa ubang mga religion.
Ang atong religion nga Katoliko mao gyud ang Katoliko Kristiyano. Mao gayud kini ang usa ka nindot nga religion para kanato, kay nagpakita man gyud ang Dios nga sama siya kanato. Nagpuyo siya uban kanato. Nagantos pud siya uban kanato. Apan gitudloan kita niya kung unsaon pagsagubang ang mga pag-antos. Gitudloan kita niya unsaon pagsanta sa mga tentasyon, aron kita magpuyo unta sa ug magsubay unta sa maayong dalan nga gitudlo ni Hesus kanato. Busa pagkanindot kayod mga igsoon, nga si Kristo sa kanunay nagpahinumdum kanato nga kita ang iyang katawhan, kita ang iyang mga anak nga pinili, kita gayod ang iyang giampingan pag-ayo nga walay ni usa kanato nga mawala. Ug kita bisan sa atong pagkamasupilon, bisan sa mga panahon nga nagpakasala ug nagpalayo kita sa Ginoo, siya andam sa kanunay sa pagdawat kanato. Mahinumduman nato mga igsuon sa miaging mga adlaw sa Holy Week, ilabi na gayud sa panahon sa iyang kamatayon dito sa krus, atong mahinumduman sa kanunay nga ang una niyang pulong nga gibitawan mao gayud ang pulong sa pasaylo. Sa wala pa siya mamatay mga igsuon, ang iya ra gyung nabungat sa iyang mga ngabil, walay lain kundili, Ginoo, amahan ko, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Pagkanindot nga paminahon mga igsuon, nga kung ikaw sa tinud-anay gipasaylo, bisan sa unsa sa kadako sa imong sala, ikaw gipasaylo. Pagkagaan nga pamation, liberation, freedom ang imong ma-experience, joy inside. Unya mga igsuon, ipakita usab niya dito uban sa iyang pipila ka pulong sa wala pa siya namatay, iyang gipakita salvation. Nga dito sa usa ka kawatan nga gilansang o kriminal nga gilansang uban kaniya, iyang giingnan, karon dayon mauban ikaw kanako sa paraiso. Salvation, no? Bisan siya hapit na mamatay, ang iyang gihuna-una sa iyang katawhan bisan sa kriminal, mao gihapon ang salvation, ang kaluwasan. Unya mga igsuon, iyang gitan-aw ang iyang inahan ug ang iyang mga tinun-an, ug miingon siya, babay, ania ang imong mga anak, anak, ania ang imong inahan. Pagkanindot mga igsuon nga ang Dios mismo nagahatag kanato og tinuod nga relasyon, no? Ang kanang paghinatagay, pag-inambitay, no? Nga ang amaha, ang inahan mo ambit sa mga anak, mo amping sa mga anak, ug ang mga anak mo tahod sa mga inahan. Kanindot. Apan wala madugay mga igsuon, miingon ang Ginoo, giuhaw ako. Kanang iyang pagkauhaw mga igsoon nga atong hinumdumon, dili lang uhaw sa tubig, kundili giuhaw siya sa tawhanon nga gugma ngadto kaniya. Gugma gikan kanato nga unta ang iyang kaayo, ang iyang pagka-Dios, ang iyang pagluwas kanato, ato untang suklian ug gugma. Busa kanang gugmaha nga wala pa niya nadawat, giuhaw siya na ng gumaha. Ug sa hapit na gyud siya mamatay, miingon pa gyud siya, natapos na ang tanan. Natapos mga igsuon, tungod kay gihatag na gyud niya ang tanan para gyud kanato. Walay tao nga makahimo niya na. Nga ikaw mismo ihatag nimo ang tanan para sa imong katawhan, para sa imong minahal sa kinabuhi. Og unya, ni sa katapusan miingon siya, into your hands, sa imong mga kamot, itugyan ko ang akong kalag. Kana usab mga igsuon, mura bagag nag-insinuate og nagtudlo kanato, nga unta sa panahon nga tawagon na kita sa Ginoo, nga unta sa panahon
nga kita maayo paglawas o magkasakit man o hapit na kita mubalik ngadto kaniya, unta sa kanunay ang atong matsulti, into your hands, O Lord, I commit my spirit. Ihatag na to pagbalik sa Ginoo. Og sa atong paghatag ngadto pagbalik sa atong Ginoo, siya usab mohatag kanato sa iyang pagluwas kanato, pinaagi sa iyang pagkabanhaw, maambitan nato ang kinabuhi diha sa pagkabanhaw. Busa, ang atong mahal nga Santo Papa karon, mga igsoon, hugot natong giampo ngadto sa atong labang makagagahom. Nga unta karon nga gidaog na niya ang kangit-ngit sa sala. Karon nga gidaog na niya ang kangit-ngit sa kalibutan tungod sa atong pagkamasupilon. Ihatag unta niya ngadto sa atong amahan sa pagtuo, amahan sa simbahan, ang atong Santo Papa, ang kinabuhi pod nga puno sa kahayag. Mao kanatong mga pagampo, mga igsuon, og hinaut unta nga sama sa mga babay, excited kaayo kitang musangyaw niini ngadto sa uban. Excited kayo kita nga mobalik ngadto sa ato ang mga gigikanan, kay didto sa ato ang kaugalingong Galilea, diin kita gipanganak, diin kita nagtubo, diin kita nagtrabaho, didto makita nato ang Dios. Balik kamo sa Galilea, kay didto makita ninyo ako. Manindog palihog, mga igsoon, ipadangat nato ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios atong Amahan. Maglipay og magsadya kita tungod kay si Kristo nagmadaugon man batok sa kamatayon ug misulod ngadto sa iyang himaya. Ug moingon kita, madaogong Dios, panalangini kami. Madaogong Diyos, panalangini kami. Ngang simbahan, mabag-o diha sa nabanhong Kristo, ug dadon niya ang mensahe sa paglaom ug gugma, ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, dili mahadlok nga magpuyo diha sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang kalinaw sa nabanhong Ginoo, magpuyo diha sa atong mga kasing-kasing ug sa atong mga kabanayan ug sa ingon, mapakaylap kini ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga kita isip katilingban, mopaambit sa malipayong balita sa kabanhawan, ngadto kanila nga atong nahimamat sa adlawng tanan. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Nga ang mga matuohong na naguna kanato, tapos mamatay uban kang Kristo, makaambit na sa iyang himaya. Magampo kita sa Ginoo. Madaogong Diyos, panalangini kami. Diyos among Amahan, nagaampo kami nga ang kalipay sa pagkabanhaw, mutuhop unta sa among mga hunahuna ug mga kasing-kasing, aron mas haduol kaming dadon nganha sa kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalat, ang panubino nga abot sa yuta. O ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang
Halalan sa kalagalang kana amo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahanturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahanturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako kanyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang siblahay paggamay siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibukiang santos nga suban. O Ginoo, dawata nga maluloyon kining mga gasa sa imong katawhan, makakabot unta sa kabulahanan nga walay katapusan. Kaming gibag-o sa bunyag diha sa pag-ila sa imong ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Asa po na mo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud niining panahon nga mahimayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan nagduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Daigo ng nagaling sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Santos ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusad sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa imong gugma, uban sa among Santo Papa, uban sa among obispo nga si Jose Palma, ug sa mga kaparian. Hinumdumi ang imong anak nga si Papa Francis, si Pope Francis, nga imong gitawag na kanimo gikan ining kinabuhiya. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaon ta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa Amahan, ginamit ang mga pagampo nga gitudlo kanato ang atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamot. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man naging arian ang gahom ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Nasa kanimo. Ipakita nato karon atong panaginig suunay, panagdait sa usag-usag. Poderolo sa Diyos na nangawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami, hatagi kami sa Mga igsoon, kini mao si Kristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug gumaya ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato sa kinabuhing dayon. Amen.
Magampo kita. Muli pangunta dinhi kanamo Ginoo ang grasya sa sakramento nining Pasko sa pagkabanhaw aron himuon nimong takos sa imong mga hatag kami nga imong gipasunod sa dalan sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon maghatag kita og gamay nga kahilom, agig pagtahod ug pagyukbo sa atong mahal nga Santo Papa nga karon mobalik na sa iyang magbubuhat. Mangluhod palihog. Manindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Asa kanimo. Manalangin kaniyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, danyo ang gugma ug grasya ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia.